Grabe ka nak ba? Di ka ba naman nabang sa kuha? Tabali ko na ko drin, no? Grabe nga anakan eh. Grabe, mama eh. Ikaw na Dragon. Kaya mo na usap. Dili mo palangga di ay. Belum, bago. Patagi bulaga sa kong pulo kaya. Ikaw na di. Bita ko ni mo. Di ko mapalalam. Di ko mapalalam. Pulong uyab, bro. Huwag ka kabalita nga. Nakay uyab. Sus, kung wala ko drin nak, huwag yung maingon mo gwapo. Yate, ragdi gwapo. Kingaw nga ni, may nabuang. Kansar kay ka. Murang mo yung diyan na. Di ko no plangga, baka inuningnon ako ng gwap, batignaw. Nausap si mama, kapoy, kaya kay rigda-igda. Inuningnon ako ng batignaw. Nausap, ang taong ka, eh. Nak, asa kong favorite nga word nga panty dre? Murga guru drama. Lagi. Tawa dia, tawa. Asa kong muraga din nak? Wala ko dre. Siguro mah, ada mah. Siguro lagi kayo. Ada, tawa ada. Siguro kayo. Ada. Wala mo dre. Usa kalian si siguro og murag. Saya kalian sa murag siguro. Murag priya mas siguro. Bot lang yung bataka. Tapulan pa. Pilusupo pa. Ang batasan ni makaw iro. Nah, nayabag na si mama. Kaya 14 na ako katuig diri. Mag-15 na ako karong April. Wa pa di ko kadungog ma. Nga iro ang kaog batasan. Unsa man taong ka, eh? Ay, Diyos ko mo anak. Pati na ako sabon nito, be. Kung di ka mo tuman, gulo ko ng itlog. Be. Bahaya, oi. Kadali nga. Kadali. May kunyag biyaan. Ay, gahugot-hugot ko ng batignaw. Mut niya, Gok. Ha? Sabun-umot? Sabon umot eh. Lan sige sabon ba oh? Nablay sabon nga baho. Dito kas-pikas pamit ni. Supom, di ka. Sa uban ko palit eh. Na wala sabon ba oh? Ay. Dili na ko ni palit eh. Utang na ako. Water ko ni kwartang mama. Ayah. Wah, mau. Suah. Mama ngutang malit mangutang din si mama. Masa may utangon niya? Kuan kanang pulo ka sabon og 30 ka beer ay 30. Andag kuan day, kalimot ko na. Pulo ra po dito nya. Taduay tulo. Og isa og balik 100 pud ka pa ni price. Gana, bising namutbot ka. Dagana po nang giutang ni mo eh. Ilista ni. Ay dili suha. I-drawing na suha. Sila ko malit suha eh. Lusupom ni kay mo day. Supo kayo. Ay, naglabi. Hindi naman. Sugot ako suton. Uy, nasupo kayo.